Hi guys, so nanap ko diri karon sa akong channel, sa akong video. So karon guys, na ako i-share sa inyo nga video or nga idea kung paano na to ma-enable ang dark mode ni Facebook. So sa mga wala pa kabalo guys, naat na dark mode si Facebook. So karon guys, ipakita na ko sa inyo kung paano na to siya magamit or paano na to siya ma-apply sa ato ang Facebook. So kita-kita lang ta guys, so magatulong ta sa atong desktop, sa akong desktop para makita na to, ma-demo na ko sa inyo kung paano. So kita-kita lang ta guys. So guys, nga ta diri karon sa ako ang laptop. So diri na to i-apply ang guys, ang dark mode ni Facebook. So mao ni karon ang bagong ni Facebook, no. Ang yahang bagong features. So ako dugay na pa ako ni ginapaabot guys. Pero karon lang jud nag-upgrade si Facebook. So i-demo na ako sa inyo guys, no, kung paano i-apply ang ni Facebook ang dark mode. So na dark mode sa Facebook karon nga kaya ang guys. So mo ni siyang old na version sa Facebook. Diba? So you can switch to any facebook.com at any time. So mo ni siya karon ang bagong ang old na version ni Facebook guys, no. Mo ni siyang old na version ni Facebook. So makita niyo ni siya kasi mo ni siyang reviews pa nga version ni Facebook. Sa mga wala pa kabalo karon na dark mode si Facebook. So itulo na ako sa inyo guys, no, kung paano i-apply ang dark mode ni Facebook. So adto lang ta diri guys, oh. Kita man ang arrow. Right click lang nato na siya. Then naay magawas diri na switch to new Facebook. Tara guys, mo na siya, i-click lang na ninyo para maggawas ang bagong version ni Facebook. So mo na siyang bagong version ni Facebook guys. So murag pareho naman siya, no, pero mas lang siya, murag gipadako lang. Murag gipadako lang ang mga diri nga side, murag dagko. Tapos gipadako ang mga font size sa mga letters. Then ang font pud niya iba na pud. So at least karon murag dili na kay sa sakit sa mata guys, no, kay dili siya gagmay. Lalo na sa mga may mga daot ang mata, so mas na siya, mas nindot ni siya. So apply na to tong kan guys, bagong features ni Facebook. So automatic guys, magawas din siya diri, oh. Para magawas din siya ang dark mode. Ano na siya, i-on na nato, i-switch na to, switch on. So loading na siya. So muna siya guys, ang bagong version ni Facebook na dark mode. So dili kay siya gasto og battery guys, no, lalo na sa mga laptop. Kaya ang laptop dali siya malubat eh. So para sa kuha pod, mas kwanto guys siya, kay dili siya sakit sa mata ako, kay sakit akong mata lalo na pag karang silaw. So useful kay siya guys. Bago na pwede yung nawong, so mo ni mga features niya sa mga online friends nimo. Diri ang mga newsfeed, mga videos, marketplace mo na ako mga pages na ko. So indot kay siya guys, no. Tapos kung gusto po ninyo ibalik po sa original, kung gusto niyo hayag, so balik lang mo dito, click lang niyo tong karing sa taas. Kaya then dire balik na po dire. Switch off lang, then ganun siya. So mo ni siya karong bagong version ng Facebook guys, no, na nakabalo mo, nakatuod mo sa cellphone, sa application ni Facebook. Gitry po nako guys. So mo adto po ta dito karon sa sa Facebook app, sa atong cellphone, sa mobile Facebook app. Try nato kung nabay si Facebook dito karang dark mode. So balik lang ta guys, no. So log out na ako ni akong account diri. Adto ta sa mobile Facebook app. So diri na ta karon guys, no, sa application ni Facebook. So i-update lang nato siya para updated ato ang version ni Facebook sa atong application. Then pag i-click lang nato, i-open. So try na to guys kung nabadyo siya sa option. So murag wala siya. Murag wala jud siya guys. Try na to sa ubang settings guys. Pila sa ako ang Facebook mismo. Try na ko diri. So mo na akong Facebook. Wala pa siya naka dark mode. Try na to diri. So wala siya sa option guys, no. Wala ko kabalo kung anong wala sa Facebook app. Pero basig na lang So I guess sa lang siya guys, sa desktop lang jud siya pwede ang karing dark mode ni Facebook. So ulit, no, tanaw na to balik, wala jud siya guys.
Wala jud siya. Wala siya Facebook dark mode diri sa application, guys. Wala siya. Wala jud siya, guys. Basig siguro di lang ko sure, guys, ha, kung basig sa naguna lag-update si Facebook sa sa ilahang desktop na version. Diri sa wala pa jud sa application. Wala siya. So magpaabot na lang ta, guys, basig next na upgrade na na ang dark mode. So dili lang ta magdali. Dili lang ta magdali kay maabot din ang dark mode ni Facebook. Kay ako useful kay nasa ko ang dark mode ni Facebook eh. So thank you, guys. So guys, humana jud no, napakita na ko sa inyo ang dark mode, kung paano i-apply ang dark mode ni Facebook. So nindot kayo ni siya, guys, lalo na sa ako, guys, sa mga daot ang mata or diferensya ang mata or karang magsakit ang mata, guys, lalo na pag karang hayag kay ang Facebook, ang iyang application sa Facebook. So hope na makatabang ni siya, guys, na ma-apply po nato sa inyo, ha. So thank you kayo sa mga nagtanaw hangtod sa matapos ni video. Sa mga wala pa ka-subscribe, guys, pag subscribe na mo para updated mo sa mga videos na gina-upload. So thank you kayo, guys, bye.